Tayo mga Jollibee. Sige, pray na yuk. I-pray ta na yuk. Pray sa midaan before may mukha na kay dako Yang kay natira. dako kay ning grasya na yung panghatag Ginoo. Sige. Go. Oh, sige. Father, Son. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, nga salamat na tanan sa mga pagkaon ng panghatag nga grasya. Salamat po sa tanan panghatag nimo nga tubig o pagkaon. Kaning sudan Lord, pinaka the best Lord, and Lord, yan ang sanay. And bless kayo Lord nga namin dire tanan, then pag-support mi na ni tanan Lord, ayaw migbiyaa. Sige. Layo kami sa daotan Lord. So Lord, salamat Lord. And the Father, the Son, Thank and you. the Holy Spirit. And thank you. Kain na tayo. Sa mo ayo ako kini. Ikaw ka ni. Okra. Ah, Sabi nga dire. Talong. Chicken idolo. Yan na. Sibayo. tama. Spicy gid na ha, way pili-pili. Spices gini ba? Mga idolo. Pwede na ang plug. Rice idolo. Pinakamagaling. Kuwan ka ng Gravy idolo. Ito, spicy to. Pero nahulog lang yung plug. Oh, idolo. Mahulog ang plug. Sarap. Yo nanay, mag-rice kayo. Oh. Sige, rice. Nagkaan ba kung sumay ganyan? Sige, lapag ka mo sumay. Kini, palapa idolo. Wala pa. Then, kung mahalangan mga alangan, idolo, tubig Ay, ang dam. tubig dia, andam na. Pag mahurot, mag-excuse na. Kauna, bumba na yo. Lumpia idolo. Tadi, ha? Idolo, nahalang kayo. Namiyas ko. Kailangan nato atong mission loads. Mission. Sa mission. Doon na ato neta ng loads. Dapat may mabilin. Go! Alang ha? Surrender ang nga naong. Grabe, Lods. Makahilak mo sa Lord. Lumpia idolo. With palapa dayon, tara, sausaw. Ano ni mo ayo? Finish idolo. Karang pa ko. Grabe ka lang. Makahilak mo Uy, ta. kay ka ha? Ano para maana jud kag halang kay lami kay kinunay halang yo. Unay mga sekretos pagkaon para mo imong kaon kusog na din ka mukaon. Magras kayo. Ha? Magras ka. Preso, Burger, oh. burger na. Burger! Burger! Burger, oh. Ang lami yan. Burger. Burger! To. Manok! Uy, wag kita ni mo palapa ka. Laulo. Ano ba? Isa pa din sa kano. Grabe ka lang, eh. Alam bumatok ang sa manok. Grabe ka halang. Aman. Mula. Gamay lang sa Burger, Ilan na ro? Sagol ka daw. Ikaw yo ha? Wala. Palapa. May nang practice kag halang yo. Kaya mga pagkaon lamig yun sa halang. Kani. Ayaw kadlo ka na may tubig. Challenge lang. Challenge. Ang halang din. No. Ang sige ra ka dili halang, may na makatilaw jud kag halang. Kay ugma wala na ra bay bawal lang karne. Anong daw bawal ng karne ugma? Excuse lang sa iyo kay giuhaw na ka. Sabi na. Kaya ra dili. Kaya gamay. Hmm?
Kaya Ano ka ba mo? Ano na? Ah, good. Idolo Dapat lang. kaya Kita mo. ng idolo. Mm. Padukol dayon para makitaan ka. Kita na na. Mm. Mm. Ha? Ha? Grabe samot kalami. Ah. Mm. Tawag sa burger guys kay Burger guys. ba para maka-relax na lang ni chicken. Mm. Suwi macho! Parang burger stick ah. Bray, babe, dalawa na ko burger stick daw. Ito. Pareha na sila sa burger. Mm. Pero butangan ko nagpalapa. Ha? Ah, Idolo. Burger stick idolo. chicken ka pa ni idolo, bahala kung sa kalang. Alo. Na yun. Mm. Ayaw pa galang halang diha kay mo na gyud na itong challenge ron. Idol. Jollibee Ang mukbang with idol. palapa spicy. Kay si Yuan di gyud mo kaog sili karon kakaon lagi siya. Na gyud na. As you can see, idol, Hmm. pwede mo mukuha na yung taas. To, urot gini mo yo. Na. Nahurot gini mo. Ha? Sus, easy na na. Hmm. Huwag na yun ng kanin mga idolo. Lumpia idolo dili na crispy pero lami. Wala sa ice cream. Ice cream mo niya na siya. Usa. Na ice cream. Mm. Ano na? Dessert naman na. Parang. Lumpia. Dari butang yung ang bukog. Mm. Dari. Platito ibutang ana dia. Parang gan. Grabe ka lang. Hmm. Pero, sakto ra. Mayan, kay mayan. Hmm? Bukog dari ha. Hmm. Yeah. Ano ay halang kay lami kay na. Alam niya. Ha? Bet, dalawa na to ang unsa ni siya? Malabok. Palabok idolo. Lami na dili. Lami kaya. Dalawa na to. Para makatukuan gyud tag lami ba o dili. Kung peke nga lami Lami gihapon. Tungkol. Dili. Adi Jollibee bi ani. Meaning lami kaayo. Jolly. Jolly. Palabok. Mhm. Ito pala idolo. Mhm. May palapat tayo dito idolo. Oh. Ano matunay yo. Ikaw na lay kuan. First grade. Ikaw na lay wala pa gyud og halang. Dapat si ka practice di ka kapil og mukbang sunod. Sunod adlaw sa miyang na pod ha. Nay! Unsa nay? Wala Bago ang gati kay sorry, palitag dulaan. Wala nga 5 minutes ready. Gani. Lami ka kay to. Guys, wala na pa tayo dito guys. Mga idolo. Tilaw mo ni palabok ko. Ang yara ko. Yan. Ikaw yo, tilaw ka niyo. World record. Umali ka sa mga pegon? Ngano sa mga pena? Lami di kay ang price ano sa palapaw na palapan. Mahulog ang chicken guys. Kiniambak na. Lupa dong chicken Do. ko. Gabis ko yung Marco eh. Ha? Grebe. Ala, baby raw, wala na yung halang. Scammer kay kayo ha? Sige lang, ikaw ang chicken nga halang. Ang price guys, diyan siya guys. Ayan guys, ilang tayo na game. Bigyan na tayo guys. Yan. Nabasuran niya silid. Iya sila kaya ko magkuman ngayon. Ay, pag-studio basta. No? Okay mga idolo. Mga idolo, lami kaayo ang palabok. Idolo. Ala, chicken po siya ka na. Pang plug. Ingkit diretso. Sus, kanay, what ni mata ko Ano gana, di kagpanit yun. Dami mo pangit. Gani. Aliw, ganda na kunod sa chicken kung kan, hindi halang. Hindi karon, maana na rin kaghalang na yun. Pero kung nanatay sa milk, dapat mag-amdam yung milk nan. Say milk. May milk. No milk. No milk na. Wala na na. Ako na rin nabilin idolo. Plus,
wipe out ang Chicken. chicken. Idolo, ano yung sulod? Wala na Kasi guys. tagtubay guys, kay wag natukan ta guys. Wala guys, full gravy tayo guys at French fries. Wala pa, ano? Wala pa. Yo, panit naman yun. May asa pala pa gitu eh. Magkailan ko to. Ay, pagkagilag, ikuan yun mong dapat maanad yung ka nga ni halang. Hindi ka ng halang, mo gini makapalamit sa sudan. Nain na gug ka. Hindi ka pong ka magsili. Nabaday nain. Pag iuhaw, excuse ka, kuha kang tubig. So, may dulo ka. Chicken with palapa, idulo. McDonald, McDonald. Jollibee. Jollibee idolo. Ah! Wala. Hilak na. Ala. Ala, hilak na. Hilak kay. Kaya nag-check spicy yun. No. Ano? Hilak kay. Hindi, water. Sarap kulig mo tayo. Usa water Ano niya. ang tubig mo ba? Muna dia pala pagtubig. Bilang. Ano yun? Dagan ba itong butang? Eh! Nawa kong kauban guys. Si Kuya Marco na anad na siya og halang. Di mo kaon na naghalang dito sa balay. Tagal Hindi na dire, guys. di mo ka maghalang dire. Guys, hot sauce pa guys. Pero maanad na ka. Dapat lagi kay spicy. Sa mana guys? Palaban na ng tubig guys. Ha? Sulti na guys. Hilik na. Hilak na yun. Hilak sa'yo. Hilak sa kay halangan na ka. Putdagin ng chicken. Kay last na ba na? Nakuha. Zero na. Yuwan na lang nabilin. At saka aking idolo, may palabok pa ako dito. Ay, spaghetti. Napa oh. Kani oh. Anaay ko ang good. Ito. Ani pala pa. Excuse ito. Excuse. Makasama na ako. Gino kay halang diyo. Karang first time gini mo karon yun no. No. First time gini mo nga makakuan kag sili. Kwanta na lang. Kuwanta jud ka. Kita ka na na guys. Oh, gwanta ko na to ni guys. Basic na yan. Karong diha. Yan, sabi sa dalawa ng spaghetti yan, Ben. What is it drink? Wala ko nag-drinks na ng tao dito. Ay, isa. Adi ka? Di ko mag-drinks man. Tilawan lang na to. Hoy! Kanggalan to ni i-post niyo ah. Share. Para mabayaran mi o i-share dai. Spicy. Amo na ba yung panghimo ko Ano na yan, video guys? Ano sa yung spaghetti? Sweet? Yes, sir. Bet, tilawan natin. Dili kay ko hilig aning spaghetti nila kay kuan. Tamis na ana dako ganang spaghetti sa Europe ba. Ah. Kita na ko doy. Hotdos ba? Di na ko na. Iwan na. Kana na ikuan nyo. Ice cream. Burger na lang ko last. Mana na rin ko. 50 na daan ang burger. Burger kayans? 50 na daan. Ay na pag burger ha. Burger. Amira iwan. 50 na daan. Ah, yun. Kuha juga burger diha. O imo na isip tay para unya. Palapa ang palaman sa kuan. Oh, yung burger oh. It's a best to say this. Mga sudan.
Eh, bukog naman yan. Ano ba gravy no? Uban ito palit. Sponsoran kita sa Jollibee ani. Kaya hurot yun ang ilang kuan yun. First time yun niyo na Abril na Yeah. spicy gid siya. No. Paano yung mga qualification? So First na, step. nakankir na nimo imong kuan. Imong fear sa Oh, grabe ka chili, kayo. sa spicy. Bukog mo na. Istorya. Dili, be, butang na dili. Istorya. Ito na bukog dari. Pagkaon na to ng kuan. Julia ug ni Eros. Ta, Wasan. wasan siwan. Burger guys. Ito din eh. No, Load is na. This one din eh. Mm. Mm. Yum burger with palata. Asa ka mangita na? Wa pa. Dili na. Ang basura. Finish. Ay, sa ibutang Giants. Amo dan. Basta like. Basta guys, pag like na na guys. Like, Like na. subscribe, then click the bell na nasa button. Mm. Oh. Mm. Mm. Lamig man sad. Bebe na ubang kaya ito na ipuson. Yo, kao na palabok yo. Kami na bito eh. Wala na halang. Wala na. Hindi. Ikaw kagtampis. Wala na din suna. Kankir na nimo imong kuan. Wala na. Ito na pa eh. Ito pa mukhaon na kag hangron. Huwag ka Mango po guys. Grabe ka lang. Mango peach pie. Peach So, mango pie. pinakahalang din sa chicken guys. Kaya ang kantin ang yung panit. Panit din niya. Ang iyan mo siguro unod. Ano? Napay palabok yan. Ang panurot. Okay. Bugnaw din lang. Ada spaghetti na tinidor no? Kamo yung tiniduran niya. Kuha diha. Kami. Spaghetti ng Pinas guys. Wa pagin na mix na inay. Ang gusto sa akong tito kuya kay ang tanan na sudan kay halang. Ano lang. Lami man jud na. Kaon na pagkag halang. Kaon jud karon. Para apil ka sa video yun no. Ikaw ang pagaglamit-lamit di kay ni. Tama na to pala pa yo. Ano? Kalaman lamit kayo. Ano yung mga ilong? Dito mo nga palit sa kuan. Banga. Pater. Oh, pater. Dater. 250 mahal kayo no? Dako man. Ang kuha sa tag ice cream guys. Grabe ka nami. Tungar ko na yan. Hindi ko kahurot na. Spaghetti hotdog yun. Kaya ang mukbang, di na ba pwede di mahurot. Kini na lang nabilin mo. Yun na din. Jollibee. Baki naman. Yan o. Aman siya. Grabe guys oh. Cookies and cream. Gikan sa Jollibee guys. Jollibee. That's good eh. Oh. Chill-chill lang tayo guys. Kay ice cream na. Parihara daw ni sila sa buwan, manginasal. Diyan. Palabok. Abo. Mo maingon. So comment na mo guys kung unsa yung kaon sa mo. Punta spaghetti yo ah. Ikaw guys spaghetti dili. Spaghetti. Biasa na. Biasa na pa ko ba na. Pag sila. Ano na? Pag Okay, kung ka na pa, ano? Ha? Napapa na to. Lepas lagi. Kung magibutang ano pala pa ang kutsara. Ang gibutang sa iyong kon. Sa iyong manok kanina wala si kita. Tilawan niya. Halang kayo. So alam mo la. Ay, alam mo na. Nasaan mo na? Nasaan mo na. Ah. Hanggang kayo. Mag-request sila sa tukan.
Okay. Puro na palabok. Gaya ko Yasby, tunga tayo ng kwan. Wipe out GG. Ah, napay burger dayo. Ang spaghetti na lang yan, suot na yan sa. Ito na lang. Oh, na cookie guys. Cookies. Lagi din no? Uyo. May Oreo no? Ano yan? No. Pero ayaw. Ah, sabi nakahilak man ta ganiya eh. Ah, nagin na. Pero bahala na, kay karon karon pa ko nakakaon. Basta mag-comment na Naman ko mo na. ipalit nga dili halang yun. Pero wala na ko gi-appeal niya. Balo mo ko. Gatong yata. Ay, ikaw may nagdala. Siya may nagdala. Grabe. Grabe digay oh. Ikaw kabal nakidigay nga na to. Ako nagpagkaon. Aw. Ano pa? Dila ka ni? Kilo mo na. Tunapay. Kanya na lang kayo one last. Kinala mo rod na niya pudron. Ah, Dili na. unya na Ikaw na ron. Yan na lang na. Bebe. Hindi mo magipatong mo sa kanon. Pugdan na yung gana sa kuwan. Uli, bebe. Pugdan na yung... Basta mag-request lang, mag-comment na mo kung sino pakaron sa mua. Pero ayaw pa ng grabe kahalangsad. Hindi mo ingon sila halang nga level 5. So ang na itong na. Dirita mo kuhan di ay. Palaban ng tubig. Tubig na to. Pag mag-comment mong samyang guys. Ah, Oh, samyang be. Samyang challenge. basta sunod guys. Sugod Maghimo- ka na. Wala maghimo may na- milk. Wala may milk. Nay, Ah, nabi ano. magpalit og milk. Unsa? No milk. No milk gani. Samyang. No milk. Oh, bago pa magkukakpuan, bikaon. Power na. Power dugab. Ha? Ano sa gali ni? Sunday 12. Atag beto ah. Ano sa man? Taga. Kani? Oh, taga dito. Ah! Basta, Come on! next nga video guys, nga magkaon ng samyang. Kaya ako, bago pa magkukakaon ng halang, o laban sa kung milk sad. Eh, kabalo ba kasi ako, bata pa ko, mga 9 years old pa ko. Udah pa magkakalang. Sige na. Ay magkuha na ta. Goodbye na ta. Goodbye na tayo. Okay. Sige guys, wala nang end sa tong video guys nga gusto kwan guys kanaman sana yung mga pagkaon guys nga mukbang. Wait, shut up. Sige guys, mura na mong kuhan guys. Subscribe and like, share. Follow the big and comment. Yan guys. 3, 2, 1. Bye-bye! Yan, dito yan. Yan, dito kamutin. Saan ba ni? Ano nga rin?